Dragon, maayong takla. Live ta karon diri sa Caraga Region 13 sa Surigao City. So padulong mi sa video sa campsite sa Battle Strait of Surigao City. Dito day ang unang gubat, no, sa World War II sa Battle Strait Surigao City, ang World War II sa Surigao day. So adto mi padulong guys, no, sa campsite. So karon May 1 Labor Day. So adto ang mga admin, no, sa It's Global World GOI 101 Hong Kong Federal. Naadiri ang mga admin guys, no? So mao ni ang syudad sa Surigao City. So dito kay mag-up ta sa ilang live coverage, no, bali anniversary, no? So first anniversary sa Surigao City. So naghan na ni sa since 1966, no? Mo niyang video guys. Mao kana diha ang isla sa Dinagat Island. So naa si Igod. Sunod na guys, no? So kayo probuyag siyudad sa Surigao City. Ay karon lang sila guan guys. Live ta karon guys sa Surigao City. Ato nya ning interviewon ang RD diri sa Caraga Region 13. Oh, siya ang RD guys. So ato ta sa campsite. So ato ning interviewon. Peace na peace. Peace na guys, wala na gubat, no? Ang gubat wala lang sa gubat-gubat, no? So mo ning admin guys. So ato ning interviewon. So guys, no? Alit sa mi guys. Ang Surigao City. Nga event guys, no? So na ang mga set officers matag barangay o mga members, no, sa It's Global World GOI 101, no? So sa madugay patulong namin sa campsite guys. So daghang salamat, no? Maayong takla sa Sabon-Sabon. So atuloy continue guys, no? So making watch and learn. At ikuha yung mga video guys. I-update ang ilang event, no? Admin sa It's Global World GOI
911 Kumpong Federal, no? So klaro guys, no, bali mo nigingon nga duha na ka state, Mindanao State, Luzon State. So sa Mindanao naa na ang Prime Minister. Sa Bisaya, sa Luzon naa na po ang Prime Minister, naka-ready na guys, no? Ihuwat na lang ang perfect timing nga pag-declare. So may tabo take over, no? So nanay kanindot ang sudad sa Caraga Region 13, Surigao City, no? So abot na guys, no, dito sa campsite sa unang gubat sa World War II. Dito na hitabo mismo sa campsite sa area, no? sa gubat sa Hapon, US, no? So ato basahon dito guys kay naa dito ang shrine, no? So ato ni continue ko niya. So naa na ditong gubat sa World War II, naa na hitabo sa Surigao City. So the Battle Strait, Surigao City. So ikaduhang gubat dito na sa Leyte, moto dito si MacArthur, no? So sige guys, no, ay business guys sa among pagbiyahe. Hindi madugay abot dito, maayong takna sa kabuntagon. Daghang salamat, good morning. Ang dalawa sa tribunal, 100 ang kilo sa binibig kategorya para lang
Pwede ra gud. O man pwede ra. Pwede dira. Morning. Morning.
Cabilar guys. Arong Domingo pohon, are na sa diri mag clean up drive sa Punta Cabilar. Are na sa mga admins, set officers, members sa It's Global World GOI 101. Pugpug kita. Are na diri guys mag clean up drive every Saturday and Sunday. Sa Barangay Punta Cabilar. Sa Barangay Punta Cabilar guys. Kunin lang barangay hall. Muli guys, ang Barangay Hall sa Barangay Punta Cabilar. Matas na guys. Hindi na ko. Ya kan sa mga uwi. Ang bakman di naman ay makasaka. Na hono. Ano bisa kaya ato nit lang ang videohan. Okay. Sige guys, nanami diri guys, hapit na mi mahuman. Hot guys.